Ada kabok. Kabog. Nang gitu mo. Ada enggak, Pak? Lah. Kono. Gila boy. Asik kagamay na mo. So karon nga gama. Kay medyo lulagdong man. Ang among tripron bango amiyog tuway. Unsa pa atong dugayon? Adto na ta. Ada kabok. Kabog. Nang gitu mo. Asikon makin dugdog. Nasira din ba kita? Wala dai. Ada. Ada enggak, Pak? Lah. Kono. Gila boy. Asik kagamay na mo. Ako na ko ng mga choy. Dugal-dugalon na ko na mga choy. Yan ako na pagka choy. Oh, nani ora. Gila. Katong ni kamao. Oh. Di ba nawa lagi itong sa kauban? Pinaguktok no. Pero di yun. Patingog-tingog pa yan tuway. Gara ba kayo oh? Pangita po na di BJ o ganang na magmata. Sabo na si BJ yun. Saan na ibawa ng BJ pre? Wa ginibawan na din sa mga libon mga inana yung suba-suba. Kaon lang mga naibawan. Saan lang yung ganang magmata-mata. Na kamakain lang na kaya di mo nakibaw. Bis magmata, matumba na, nalubong na lang noon. Okay. Oo nga, Choy. Yan ni oran sa pagkanang kuha sa mga tuwa o kanang kamera mo kamao mo ba? Tudluan mo maginanani ra mo. Ug mukagit ka na siya nga bungol. Ug mukagit ka. Pero nga na. Ug mukagit ka siya nga bungol sa inyo dugsok-dugsak. Oo. Muna na. Oh, ug kagit niyo nga bungol. Oo. Oh, kamo na, bungol na. Awan na. Kanay nanay Choy ba? Ala. Nay. Mo na siya kanang magmata ba? Maulo na Mata sa. Dapat magpiyong ana. Mata. Ikaw mo piyong kay di ka kita, imbis magmata na siya, malubong na lang kay. Dakuha mga choy. Ako kaya na. Nanay siya na magmata na sa mga lubong. Sawain na choy. Suwa gyud, mas mapugi. Kita ka kanang magmata? Nara. Ako kaya ng mata ha. Asa ko na. Dako ka mata ha. Ano siya? Mata-mata ba? Ano siya? Pak. Mo na mata-mata? Mata dako. Kita oh. Sige lang kuwan na. Siguro nakita ka to. Asa to pa daw. Lanan. Halus-los. Tidara si kutob. Kaon. Mao rin niya ha. Mo gina tigda mga gwapo no. Ako deh. Pati mo. Aga. Pati ka gwapo ane. Gwapo ko na siya. Pero na way buhat. Oh, muna may ilan sa mga babae no. Yan na. Lagi. Oh. Gwapo pero siga pong mata ang kasawalan. Oh, mga kamot na. Oh. Ade, buhi gid buhi. Oh, buhay. Libre na daan ang mga Ang gwapo. kagumpas mo. Pero asa Marjon pre? Grabe dako ako din ang yara pre. Ha? Oh, Unsa na nga ba? Letra? Asa? Unsa man gi? Letra? Lo. Di man yung pungatin. Dagko lagi ni. Kasada siguro. Ko siyo. Ate. Meeting. Ano ba? Anton. Sana man eh. Kana. La. Nani ba? Dako ya. Ay labay. Glabay non pre. Nagloton la. Labay. Glabay pre. Oo ba nga kuan ba nga tanubunon. Di, kung mulakaw ba ko nang gona antuway? Oh. Mabot mo na Mindset ba? Mabot mo na ginis lapok. Oh. Lakaw, lesson lang aras tubig, lumos. Dala ko bisna idel pre. Dara mga choy. Kaya tawa, bro, lumos kalira. Dara mga choy. Lubot kaha ba? Hello. Ako kanang kuan, inbow. Oh. Inbow mo. Oh. Dara mga choy. Ari sa dre, maghaling siya. Nya karon, lagpad mo kayo. Iya Testing na to, testing na.
Oh. Kaya ka tuko niya yung gisyo. Dako mo pa ibuat. Laro mo ni mo. Doktor ba ka na? Sige na. Ako nagbuntag. Grabe yung mga kuha lang. Lagpan mo na bro. Mga choy, Lah. ato sa linga buwan dahalag dana kay para mawagta ang mga vitamins A ba eh. Lapo ala mga choy para mambuka na mga choy. Mga choy, ato reho, haonan kay okay na na eh. La mga choy. Demonyo ba? Gamay. Gamay. Grabe naman. Grabe naman isliha ginoon. Punuan pa kunog demonyo niya, pero tinanging hanga gani, lisod mo kita naghurot gani kay hanga eh, manong punog demonyo. Ayo. Hey gods! Wa man. Hey gods! Sa tog. Hey gods! Tog mo tanay. Tanay. Hey gods! Tog man. Asa ka? Ha? Uy. Kira mo naman si dum-dum di oy. Dua lang ano, yung to sila dua. Sabi mo nang gawal at demonyo. Uy. Kinang green? Sabi mo ka, uy. Sabi ka na, demonyo. Sibat kong balhibo eh. Segundi. Hey gods! Wala. Tanay. Salamat! Grabe ka na. Ingin duha. Duhar ako na. Saan mo, BJ? Gusto ko lang malaman mo. Ila ka ba? Namin na, mahal kita siyang ko po. Nine demonyo. Mga choy, mag-cooking soon ako. Ato na ilan na ng atong mantika nga ginamit. Ito ato na ilan itong the secret ingredients. Tara, demons! Grabe. Ah, mekos sa nato kadali mga ito ha. Kaya pa mapildo, alas ka demons. Grabe kita ba ng demon ko? Lagi ka. Oh, sige mga choy, ato na ilan ng atong to ay. Grabe di makita ang naong oy. Huli mo, mapildo sa nato ha. Hala ka niya, tornado, hala ka niya. Pumakita ito naman. Buwa ko na mo. Wala ra dahil. Pala mga demonyo. Oy. Ato na templado ang patis, logos na mataglitek na anhen na yun ay. Parat, kuman, bota nga daw bitsin. Mag-bitsin na taron kay, ang kanang ko, ang kanang matisarap po kay, Oh, makadaw ka. makadaw. Kuman, mekos na, Diyan mo may atong dagayon, ato na nga onon. La. Atay, grabe, salamat sa mangga. Nire-rek mo tiroyo, grabe tabisa, oy. La. Ah, Kapag inatilawan, tabi sa. Oh, bitaw. Kapag inatilawan. Basa mangga ni kinsa? Basta mangga ni Noy Rek mong turoyo. Tamis gina siya. Uy, order naman oh. Kung ganahan sila pre. Og kinsa tay ganahan na order na kanang mga mangga. At tula mo order ka, Rek Monteroyo. Tamis kini mga. Kisa ison. So na ni Madam Aisa Monteroyo. bobo na. Ayo ikaw. Mahal na mangga ron. Plano ko eh. Hab. Kano na to, grabe nang hanga. Sige na. Ni. Diyan sa mailan na ni asa tong dako ron. Pre, mangan dako ato pre. Awan na ka, diha. Kaon da. Nyawa. Mga tayo. Bugas gabi ng hanga niya ron. Nakita ko sa totoo siling nga demonyo ba kay paborito kay ko na. Pata gini agi ron. Torada yung Layo isbong ni sabi. dara si kono. Boss Carlo, dara ko sa mga sili na mo, day. Bye. Bye. Ano tayo? Oo, mga tayo. Uy! Grabe kasi si Boss Carlo, ganyan mga tayo eh. Habang. Bob! Tang mangga eh. Si Pundok naman yung sumuhan tungod. Hanga na pa. Oh, Mindset pa naman tagad. gi. Bitang.
Ay, mga Choy. Sa mo di kasi tingin ka hang. Init ka nun ba? Puros ko nung naisabaw, ungot ko nung naisabaw. Naam na yung bubod. Oh, saan Boss Carlo? Ano ba kung? Aw. Lo. Kamera bro, dugay na urot. Napigot pero padong na. Grabe. Yam, ang mangga. Grabe tabi siya sa mangga ni Rekrek ko eh. Musang lutong mardan pre sa siya magabuok demons. Grabe ganun, mamahit sa umong white ay. Sa mga ko, katong kitong sakit ng lubod, ayun mo pukuto ba? Salamat Choy. Init mo naman ko. Ha? Init. Oo. Salamat mga Choy. Ay mga Choy, polvos mga Choy. Taro? Lah, Wala. Oh mga Choy! Lady ka! Wow! lah. Oh. Gipo sa po. Sabi di ba kaya ka ng gasa bitaw kay imbes mo padol baka mo palayon lang. Wala kang batasan eh. Kadugay na ka, wala kang batasan. Maglabay wala ay. Kaupaw lang ulo mo, mo na hit kay kagbuhok. Shoutout! O shoutout lang ko ni John Ray Mondero, Mad Max Rapatan, Ram Paraiso Bireno, Jay Jeriquiso Pias, Salde Labetania. Shoutout! O shoutout lang ko ni William Fuentes, John Chris Entong, Livy Baat Girobana, og ni Arlene. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Rosemary Barcero Cabansag, Susana Lacob Gabahog, Yorcon Sire Naflag, Ricardo Conde Taok, Kevin Monterrey og ni Handos. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Bongski Tunog Cabster, Galatea Monterroyo, Johnski Mags. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Abril 29, Rosana Baga, JJ Cablay, Nels Armenion. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Nonsita Tayogan, Prince Edsel de Great Tatoy, IBME Trazona, Jerry Cañete Ablin. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Almacen Nico Ramson, Murat Vlog, Suna Magdadaro Star, Desi Arnado. Shoutout! Og sa taon ko ni Jose Benji Goseng, og ni Awel Sobribe, og ni Autoro Kita. Shoutout! Sa wapa masyado diha mga Chino, comment na mo gotro. Wow!